Usas mga importanteng kamatuoran o gitudlo sad ni Kristo nga didto diay sa langit wala nay magminyoay, nga kining kaminyoon kutob ra gid ni dinhi sa kalibutan. Abot na didto sa langit, wala nay minyo didto. Muna sa may buhaton ninyo mga minyo, ha, higugmaa ang Ginoo labaw sa inyong pamilya. Mao jud nay buhaton. Ay pagsigig higugma ng imong anak, imong bana, imong asawa labaw sa Ginoo, kay inig abot nato didto sa langit ug malangit man ta, wa na gyoy minyo didto. Mao na, sige, lingay imong tupad. Ing na di na lang kata magminyo ana. Aw, naa man say mga minyo ninyo, mao lagi ayaw lang yung higugmaa ang imong pamilya labaw sa imong paghigugma sa Ginoo, kay wa ginay ayo. Nganong kan amay imong higugmaon ang mahanaw ra, kadto'y higugmaa ang di mahanaw, ang Ginoo? O yun mo dili o kana nya. Unsa may mahitabo kon ang Ginoo mo itong higugmaon labaw sa atong pamilya, labaw sa imong bana, asawa, anak, ginikanan? Makamaotang mosunod sa kabubuton sa Ginoo. Muna si Tobit diri sa atong unang pagbasa, nagmahay siya sa Ginoo o gani gusto na siyang maghikog, pero ni-resolve gyud siya kay tungod sa kalisod na ba siyang pamilya ba, nabuta siya ana. Tungod sa kalisod sa iyang pamilya, nakamahay siya sa Ginoo. Nakahuna-huna siya nga sa mga sala tingali ni sa akong mga katigulangan, maoning naingon ani ko bisag binuutan ko. Nagmahay siya, pero nibalik gid siya sa pagsulti nga ang imong kabubuton, Ginoo, mo'y akong sundon. Kung imo kong patyon, okay ra sad ana. So wa na siya magmahal siyang kaugalingon, wa na siya magampo nga kining akong asawa, kining akong anak, maayo untang kahimtang, maayo unta ko ni akong pagkabuta. Wa na. Ning abot siya sa point kaningon, "Ikaw lang gyud magbuot, Ginoo." Si Sara sad diri sa atong ebanghelyo sa unang pagbasa, gitamay kay kapito siya na minyo, nangamatay ang iyang pito ka bana kay gisudlan siya atong yawa nga mamumuno og bana. Sa gana tong yawa ato, daghan nam sa dinhi mga ngan ding yawa diin ka ni bunyagi ning yawa ani. Kinsa to'y ngan ato atong yawa? Limot man ko adto. Manto daotang demonyo nga si Asmodeus, angan sa yawa nga daotan nga nisod ditong Sara, nga ang istorya kuno ani nga inighumas kasal, wa man to sila'y sex before kasal kay kuan man to, pugngan man to sa mga ginikanan niya. Pag humag kasal, inighumang yug hikay, manghigda dayon na sila. Amaw palay inighikap sa bana, patay dayon. Mo nang ingon diri, wa gyud wa ma-consummate, wa mahingpit ang ilang kaminyoon kay inighikap pa lang, aksyon hikap, patay dayon. Ang asawa na sang usa, inigdog pa lang, wa pa gyud sila makahimo sa lawas nun nga pakighilawas, patay dayon. Pito ka buok, patay. Mao na nga gitamay siya, ingnan siya sulugoon siyang ginikanan, "Hawa na diri oy, matakdan pa lang minimo, naa man kay yawa diha." Sunan ka imong maid mo insulto na nimo. Mao to si Sarah, naghunahuna na sang maghikog. Pero niingon siya, "Kung ako ning buhaton, bugtong anak ra ba ko sa akong amahan? Ang ako na sang amahan mo'y pakauwawan. Ah, isurrender ko nis Ginoo. Nya ang Ginoo na mag-igo nako kung iya ba kong patyon." Ana. So surrender gyapon sa Ginoo. Mao na sugod karon, kamong mga bana, higugmaa ang Ginoo labaw sa inyong asawa. Kamo sa mga asawa, higugmaa ang Ginoo labaw sa inyong bana. Kamong mga ginikanan, higugmaa ang Ginoo labaw anang inyong mga anak. Mao sad ang mga anak, mahigugma sa Ginoo labaw sa inyong paghigugma sa inyong ginikanan. Mao na siya sakto. Gitawag na siya practice ba didto sa langit. Mao bitaw na dinhi sa kaning Eukaristiya, kining atong misa, mao man ni ang pag-practice nato sa kinabuhi sa langit. Mao bitaw nang moingon ko ninyo nga kanang inigingon ipakita ang panag-inigsuonay, dili ninyo tudluan ang mga bata nga magsigig amen, sigig amen, mudagan nga tos gawas, mubaktas nga pikas kay magsigig amen anang ilang mga tiya, mga unsa pa na diha. Di na mao ang liturgical action diha nga gitugot nato, yango-yango lang ana. Ngano man? Tungod kay ga-practice ta nga managsuon ra tang tanan didto sa langit. Wa nay labaw nato, Ginoo ray labaw, kitang tanan nagsuon. Mao na kanang mga tao nga nahigugma sa ilang bana, attached kay bana, attached kay asawa, attached kay anak, attached kay ginikanan, tua na nas impierno, di nakaabot og langit. Wa din nagisulting Kristo, kinsa to nga mahigugma sa iyang amahan, inahan, igsuon, asawa, bana, sa iyang balay ug sa iyang kaugalingon labaw kanako, dili angay kanako. Kasayo na na sabton. Ikaw niya, pader, amon lang ning pasagdan among anak. Aw, nahigugma man kas Ginoo, sunda ang gisultis Ginoo. Unsa may gisultis Ginoo para sa mga anak? Be, mga anak, sa to? Tahura ang inyong mama ug papa, ayaw silag palaguta. No, mao na mga anak di gyud magtinapulan kay sugo mas Ginoo. Bisan pag ang ilang mga ginikanan mga yawanon kay batasan, sigig pangasaba, siging panaway, siging kanaganing yaw-yaw, mga demanding kay tanan ana, di maingon ra mga anak nga okay ra gid ni, total mamatay ra man ni siya, mamatay ra gid ni. Igabot na mos langit, dili na maninako siya papa, di na ninako siya mama, igsuon na lang ninako. Ako lang gining paminawon, ako lang gining sundon, ako ning tahoron, total sa dili madugay mamatay man gid ni siya. Ana. Samtang di ako mamatay, samtang di pa ni siya mamatay, ako gyung higugmaon kay sugo nis Ginoo. O di ba? Mga bit imong bana, nganong masuko pa man ka nga nangigsuon ra man na sa silingan. So adto sa nimong kabit, yango-yango kay sa ngano man kaday gayango-yango man kanakon sa akong gipakita ang atong panag-inigsuonay. Naa mo day diha akong igsuon day sa inyo, ana. Ingka nabuang na maingon tong kabit ba, nabuang naman tingin ni bayhana, nganong nangigsuon naman ni nako? Nya maingon day ka, di bitaw day oy, gusto lang unta ko ba nga malangit ang tulo ana, nya kamo ra bang duha murag padong na mos impierno kay di naman na sugo sa Ginoo ang inyong gibuhat, supak naman na sa sugo sa Ginoo, ana ba? Kay kun di ta mahigugmas Ginoo ingon aning paagiha, mura nagkitay Ginoo, kita na'y mo secure sa atong kaugalingon hangtod na lang noon magbuhat na ta og supak sa gitudlo sa Ginoo. Nganong daghan marong mga bakakon? Kamo wa mo mamakak, ilingay mo tupad na wa ka kapamakak ingna. Oh, mga bakakon kayo. Nganong mamakak man? Kay nahigugma mas kaugalingon labaw sa Ginoo, mo nang mamakak. Na bisan kay dinhi sa ato ganing social media, daghan kayong bakakon oy. Pero kining tanan dili ni paghigugmas kwarta, ang pagsunod sa Ginoo, ang paghatag og pagsabwag sa mensahes Ginoo nga ang langit mas importante kaysa kalibutan. Ang Ginoo mas importante sa atong pamilya. Dili ta makahigugma sa atong pamilya kung dili ta mahigugmas Ginoo. Musangko ra tas inilaray, binakakay, inawayay ug panagbuwag kay wa man ta mahigugmas Ginoo. Mo na ang Ginoo niingon, wa nay minyuay didto. Ang Ginoo mao'y Ginoo sa mga buhi, higugmaa ang Ginoo. Mao bitaw diri sa atong tubag sa Salmo, "Kanimo, o Ginoo, akong gibayaw ang akong kalag." Ngano man? Kay ang kalag di na magminyo, ang kalag di na manginhanglag balay, ang kalag di na magkinahanglan og kwarta, ang kalag di na magkinahanglan og mga degrees, mga professions, mga title sa kinabuhi dinis kalibutan. Usa ra juy gikinahanglan sa kalag, Ginoo. Matod pa sa ubang salmo, "My soul is thirsting for you, O Lord my God." Ang akong kalag giuhaw kanimo, O Ginoo. Kana ra juy gikinahanglan. Once ato na nang ihatag sa kalag, ang lawas monindot, malipay, hastang atong community mahimong malipayon. Wa na ning inilaray, wa na ning korupsyon, wa na ning gubat, wa na ning siging kalaway sa kinabuhi. Mahimo na tang malinawon, malipayon ug balaanon nga kinabuhi dinhis kalibutan. Musumpay dayon didto sa langit. Sige, katapusang lingi. Ingna, sugod karon atimanon na nato atong kalag, ha. Nakalag na. Ayaw na ng imong kilay, ayaw na ng imong buhok, ayaw na ng imong naong, kalag, kalag atong atimanon, ha. Sige, manindog na ta mga dunay kalag.